kalibutan na magmada sigon kita aron ni paninga sa dugo sa katawhan karon ako asya dito sa kalangitan naganda mo tuluyan sa tanan nga balaan ug mubalik siya dili sa kalibutan uulog nalilon ang nagtuman ug mubalik siya dili sa kalibutan uulog nalilon ang nagtuman ug mubalik siya dili sa kalibutan uulog nalilon ang nagtuman uulog nalilon ang nagtuman. Mga higala, kumusta ug maayong gabi kanyong tanan? Kamo nagapamati niini nga programa Jesus is Our Hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is Our Hope, usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumplitong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Well, mga higala, magampo kita. Among dalangpanan og makagagahom nga Dios nga naa ka sa trono kita saan sa mga langit. Sa makausapan nining taknaa sa gihapon kami maghatag sa pagdaig ug pagpasalamat kanimo nining padayon nga mga kahigayunan sa pagpasabot sa mga pulong sa kamatuoran dinhi sa kahanginan. Tuguti nga imong panalanginan kini nga programa ug panalangini usad kini nga istasyon nga mahimo unta kining kasangkapan o instrumento sa pagpaabot sa mga pulong sa kamatuoran ngadto sa nagkalain-laing mga dapit sa kalibutan. Dad-a kini nga programa Ginoo niadtong mga dapit diin dunay mga taong nagkinahanglan sa kahayag sa kamatuoran. Og ang mga nagapamati pasabta sila nga unta ang Espiritu Santo maghatag og kahayag sa ilang mga kalag ug ilang mahangpan ang mga pulong sa kamaturan ug sila imong pagakabigon aron magaduol sa pagpangalagad diha kanimo. Kining tanan among tuuhan ug lauman nga among madawat ang among ginapangayo ug ginaampo tungod lamang kang Kristong matuod nga Dios nga amo nga manluluwas. Amen. Well, mga higala, sa makausap pa, welcome din sa atong programa Jesus is Our Hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo ug ako uyamot sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa busa bisang ding dapita dinhis Pilipinas ngadto na sa nagkalain-lain nga mga nasod sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome og maayong gabi, maayong hapon kanatong tanan og ang Dios magapanalangin kanato. Well, sa makausap higala sama sa atong naandan bago ta moadto sa ato nga main portion sa atong programa, ato ning ibanan og pipila ka mga text messages, pipila lang kay di man gud ni mahurot, no? 344 text messages ning nahabilin pa sa akong cellphone. Okay, sir, mo greet ko happy birthday kang Minmin nga mag-birthday siya karong adlaw sa iyang ika-14 nga katuig sa iyang kinabuhi. Min, happy birthday gikan diri kang Tia Yuling og kang Tiyo Mundoy og sa imong mga igagaw. Salamat sa pagbasa, sir. Okay, daghang salamat sad sa inyong pag sunod nining atong programa.
Sir, doon na lang ko i-asa, di pa. Kaya kananaan, di lang sa nato ni Lorso ni kay maghapon makakawat ni uguras niya di maghapon nato ni matagaan og atensyon sa pagtubag ron kay ang pangutanan ni Brother Doro na asig paluap no diha sa Medellin. Okay, ato ning basahon pa. Maayong gabi sa inyong tanan diha pastor sa inyong upat. By the way, tulo ra meron ambot og mutunga baganon si Pastor Mer John Kabagi. Tulo ra mi dili mi upat. Maayong gabi sa inyong tanan diha pastor sa inyong upat. Ang Dios magapanalangin sa inyo diha si Jewel ni sa Kaukab Almeria Veleran. Okay, daghang salamat Brother Jewel diha sa Kaukab Almeria Veleran. Salamat sa pagpaminaw. Okay, mo paab ko amagom ni kay ko amon ay pangutana si Brother Jewel Kaukab. O mo ni akong giingnan tubagon ra mo paabot ra ko sir sa imong tubag. Salamat kayo sa imong text. Okay, Bro Joel, ako ra ka gyud nga tiksan ha og tubagon na ning imong pangutana. Okay, musta kuya, paki-grade di ko sa ako mga anak nga si Emerald Chad, Michael Chad og si Mitchell og sa taga Nineveh Church member og sa Almension family og sa Almonicar family sa hagdan nga ulis na minaw niyo kuya. Thanks from Ima Roselio. Okay, salamat kayo niya. Kumusta po ni Brother Nunoy Roselio? Well, sa di pa mo irog nga tusunahan dinas kahangina. Pasalamatan ako dahil si Miss Emily Pires, no? Salamat kayo dahil sa 100 pesos nga load nga imong giload sa ako gabi. Thank you so much good Miss Emily Perez, thank you so much dahil sa 100 nga load. Ni ana lang kita mag-atubang nga Bible study sa text tungod sa atong sitwasyon karon no. So mapuslan ra gid ning inyong load. Okay, kurag ka dyan Brad, God bless. Okay, sana kurag ka dyan Brad, God bless. Kurag ka dyan Brad, double cent. Okay, ato paning tanaw ni. Good evening mga bro. Always jud mi naminaw sa inyo programa sa radyo diri sa Tambungon. Mangumusta ko sa ako uyuan dinha sa Ginpilakan, Tavoylan. Si Tuyo John pikit-pikit og sa iya pamilya from Tikilyo family. Salamat adiha ni sa akuan. Adiha ni sa Tambungon no. Maayong gabi tanan taga Tambungon unya Paririni Sigarino pre. Salamat gud kay pre. Nga na og sa kuan pa napatik na gyud sa imong huna-huna pre ang ubos nimong igsuon. Salamat gud kayo. Good day Bro John si Boy Nane taga Ipil na Ipil sa Bonga. As unta ako sa number ni Bajandel kay dugay wala kami ataw ganay na wala akong cellphone karon di nako makontak baka nagbago na siya og number. Salamat and God bless. Okay, Sister Voyna murag Mississippi man ni pastor sa Ipil Sambuanga wa magbag-o og number si kinini ang Brother Jandel Librado maorgyapon yung number. Sir doon na ni pangutana so dili usa pa ni nato no. Okay, ako na lang atrasan o biyaan ang pagbasa sa mga text messages igala tungod kay wa gitay sapat nga panahon nga atong i-google aron mahurot nigbasa apan sa dili pa si Brother Libby magaiban sad og mga pipila ka mga text message iyahang cellphone. Mas maayo siguro pastor nga imo usa nang lion hatong monitor kay basig mo reload na po na karon sayang nagyud pod kaayo ang mga mensahe sa atong mga pinalanggang tigpaminaw. Okay, salamat Brother Jono. Ni amayng gabi dahil sa itong mga higala, mga sukang tigpaminaw, nga nabot sa itong Sibya karon pinagi sa radio, gingon man sa itong Facebook Live, no? Okay niya, welcome kamo nini nga itong programa sa kahanginan. O niya, dinhi karon sa atong screen, ato ning i-welcome ang atong mga nakita dinhi nga nakig-uban. Diha karon sila si Sister Amay Sipada, diha ni sa Katmon. O niya diha sa message, mayong gabi ninyo dihang tulo from Makaas, Katmon, Cebu. Mayong gabi ninyo diha Sister Amay no.
O niya diya usab si Brother Ruel tumakas sa Iloilo. O niya nagyang gisenten he, I'm listening. Salamat sa pagsunod, Brother Ruel, no? O niya diya sab si Rosemary Batuhan Batol-Batol. Maayong gabi, Kuya John. Maminaw kami karon da inyong programa. Stay health and stay safe. God bless all of you. Okay, salamat kay no. Nya diya sab si Brother Joseph Kimno. Ang iyang message mayong gabi usab diha kaninyo, sir. Pastor Joel, Pastor Merjon, og salamat na usab sa atong buhing Dios, sir. Nga malinawon usab kamo sa kanunay og diha nagapadayon na usab kita sa pagmensahe sa mga pulong sa atong buhing Dios og sa naminaw og gatan-aw sa live karon. Maayong gabi usab diha kaninyo mga igsoon. Ako kang Kristo Jesus. Salamat sa inyo nga kanunay nga pagpaminaw og pagtan-aw sa live. Padayon ta mga igsoon. Salamat sa pagbasa, Pastor. And God bless sa tanan. Keep safe. Okay, salamat sa Brother Joseph Kimno. O na diya sa isumpay sa message ni Brother Will Tumakas. Pastor, pwede mangayo seal number ni Kuya John. Thanks. Good evening lang da sa inyo. Okay, Brother John? Okay, kinsa ni nga si Brother Ruel tumakas. Mo gali nga Brother Ruel nga way ka nag-text akon. Binako kung nalipatan mo na gid ako kay ara ka na da sa Iloilo. Dumdum ko gani nga nalipatan mo na gid kuya, pero nadula gali ang cellphone number ko sang cellphone mo. Tinga pangayo ka sumunghaw. Okay, amo na ni Brother Roel. Amo mo lang naghapon ang number ko sa cellphone, way man ko nag-ilis ang number 099091482259. Liwaton ko, Brother Roel Tumakas, 099091482259. Okay, salamat Brother Roel. Pastor? Okay, salamat Brother John. Nya diya sab si Gloria Ferrer sa Lutupan. Diya sab si message mao ni karon Brad yellow green ang sinina ni Pastor. Oh, mao ni Sister Gloria Ferrer kay nangutana ko na siya Brother John nga wa kuno ta nag-live ko nga nag-live na ta sister ningon siya nga di kuno siya kakita ko nga i-search lang so nangutana siya nga mao ba kuno ni akong sinina na green ako na green na lahi sa mong tulo kay kini laging huna-huna nato nga di mamao man sagot ta magka-text sanay. Kamera ay nagkapareho si Brother Libe pero okay lang. Okay no nya di asab si Rosindo sa Panta di asab yang message mayong gabi sa tanan. God bless. Okay, salamat no nya God bless sab diha ninyo. Sa pagkakaron mao pa natong nakita unya ang atong mga nag-view nga wala nag-message ato sab gihapon tong tingbon og basa unya panahon sa pagtubag sa pangutana. Sa pagkakaron akong ibalik ang panahon diha nimo Brother John. Okay, Brother Levin, mas maisat siguro nga maiban-iban na ng text message diha sa imong cellphone. Okay, daghang salamat Brother John. Maayong gabi sa atong tanan nga mga suki, mga pinalangga natong tigpaminaw kutob sa giabot sa ato nga broadcast karon. Atong mga viewers, atong gina-welcome. Kani ato ning basahon mga higala ang mga messages nga midangat nato dinhi. Okay, bisag 2,000 kabuok nga babae sala og supak na sa balaod sa Dios. Bisag unsa kapula sa sala kung isurrender ang iyang kinabuhi pasayloon ra na sa Dios Brad. Brad Texter ayaw lang og suon kang Haring Solomon gikanto ni Brother Amay Pitogo no. Maayong gabi ni Brother Amay uban sa mga silingan nato diha karon. Okay, ni pa atong tanawon nga message. Good evening Brad Libby o Brad John. Greet lang ko sa mga SDA nga naminaw kanunay sa inyong programa labi na sa kang pasya nga kanunay nagsubaybay sa inyong programa kada gabi from Edito ni diri sa Biliran. Thanks and God bless. Okay, salamat po Brother Edito. Ako ding ipasalamatan ang nagload no og 50 pesos. So thank you kaayo. Hinaot pa nga ang Dios magpanalangin sa nagload. Okay, ni pa itong basahon, maayong gabi sa inyong tanan diha Brad. Panagsalang gyud taon ni makatext
ninyo. Pero kanunay jud ming nagsunod sa inyong programa. Great na lang nako ang tanan nga naminaw karon, Brad. Brad Berting ni. Salamat. Sa Biliran Province kaya po ni. Kini pa itong tanahon. Mayong gabi, Brad, ninyo tanan diha naminaw na pod ko diri sa barangay Kabintan, Ormoc. Brad, gikan di ay ni sa mga Alcordo family. So, thank you sa mga Alcordo nga always nagapaminaw. Kina sa gikan ka Brother Amay Pitugo. Good PM ninyo diha tanan sa studio. Ako lang i-greet ang akong mga kauban sa pagtuo sa Ginpilakan Church nga ingon man ni Brother Junior nga makugihon sa pagdumala og sa iyang tibuok pamilya og kanunay nagsunod sa inyong programa matag gabi. Padayon lang ta mga igsuon sa pagpangalagad sa walay kokaluya. Okay. Napay atong basahon. Ayong gabi ninyo diha mga Brad, mo greet lang ko sa mga Virginia family uban sa iyang kabataan. Salamat sa matag Domingo nato nga Bible study. Thanks mga Brad. Si Brother Noel Gonzales ni. Okay, salamat po Brad Noel sa imong pag-text. Brad Libby, karong panahon atong kalibutan gipanag-iya na sa tao nga mga satanas, demonyo Brad. Daghan na kaayo silang gipatay nga inosenteng tao tungod sa COVID. Okay, amigo ni Brother Joel. Ako ibalik ang panahon ni Brother John. Okay, daghang salamat Brother Libby. Well, adto tayo gala sa pangutana ni Brother Doro Igot. Maglain-lain gyud ang kuan Brother Doro, maglain-lain gyud ang kinini ang spelling no kay sa pag third year nako to high school kuan doon na koy kanana ang classmate nga ang igot pero ay man ang imo why maglahi-lahi ang spelling spelling siyang igot letter I nga ang sa ikang Brother Doro letter Y absag lang. Pero mo lagi na maglahi-lahi pero the same pronunciation but different spelling no. Okay, ato ning kuano ni naminaw ginis Brother Doro niya. Brother Doro, wa na lang ko mag text nimo karong adlaw kay kagabi pag abot ko sa balay na kuano man ni pagpadung nako didto tan-aw ko cellphone didto na ang imong text no. Ako na lang kang gi-replyan nga ugma paminaw og siguro kay ato ning tubagon kay paluap man ni. Okay, ato ning basahon ang imong kuan Brother Doro imong gipaluap. Sorry sir, nisipiat ko. Natural magyud na mo bitaw tong gi-correct na mo to gabi Brother Doro kay nakahibaw mi kay imong kuan mang chicks si Moises. Wa man gid ta mahitabo nga si Moises sa kasaysayan sa Biblia naling og daghang mga babae si Haring Solomon Raman no. Okay, sorry sir, nisipiat ko si Hari Solomon di ay dili si Moses, dili pa man good ko anad kaayo sa Bible sir. Ingon ni Pari Dudoy sir, inyo na lang di ay kuno hukman di maluwas ang manapaw. Di pa kuno mo ka-sure kay kamo hukman man pod sa Dios. Salamat sir si Doro Igot gihapon sa Medellin. Pedagang salamat Brother Doro Igot nya sure gid ko nga minaw gidron si Paridudoy nimo diha unya ingon nimo gabi nga ubay-ubay masad mo din nga kuan maminaw nya magkinataw-anay na lang sad gud lagi mo. Naay panahon nga mahamuot mo sa gisulti na mo dire. Okay, salamat kayo sa inyong pagpaminaw diha. Akong balikan kay aron nga maklarify gyud sa tanang nagsunod sa atong programa. Sorry sir, nisipiat ko si Hari Solomon di ay dili si Moses, dili pa man ko anad kaayo sa Bible sir. Ingon ni Pari Dudoy sir, inyo na lang di ay kuno hukman di maluwas ang manapaw. Di pa kuno mo ka-sure kay kamo hukman man pod sa Dios. Salamat sir si Doro Igot gapon sa Medellin.
Okay na, salamat Brother Doro. May kampon sa demonyo, Brother Doro nga amot og unsa kay iyang huna-huna anay siya gitamakan na lagi siguro niyang iyang relihiyon kay magbalhin-balhin na siya address. Nay nag-text ako nga Tumbiga family from Poblacion, Medellin. Pero sa labay mga panahon nag-text po ni siya nga si kuan ko no, si kanini ang lirasan siya sa Purok Tres Tambungon kinsa tong Almario lirasan Purok Tres Tambungon San Remigio. Unya nag-text po ni siya nga murag iya bagita nga isulod sa bulsa kay taga Consuelo Camote si Janice with love kuno siya. Unya karon may kay taga Medellin ka, taga Medellin ka. Anya ako ni amo ning gipasalamatan ning imuhang kuan kining imong text dire ay no nga honest kan nga nag-text dili nang pagpakaaron ingnon kay wa tay makuha na kay kinaiya na sa yawa. Ang tinuod Brother Doro ning imong paridudoy wa sa gid na mahitabo nga among gihukman ang nanapaw nga dili na maluwas. Nganuman unang-una ang kaluwasan gitanyag sa Dios ngadto sa tanang mga tao. Kung atong basahon sumala sa Tito 2:11. Maining makuha ba nimo ang punto Brother Dodoy o Brother Doro nga wala gyud mi maghukom nga ang mga mananapaw dili maluwas. Nganuman siguro kining pag misquote lang ka sa among gisulti dire mao na hinungdan nga na misunderstood mi ninyo nga ingon ana ang tunada sa hunahuna sini kumparing Dodoy nimo nga naghukumis mga manapaw nga di maluwas nya ingong di pagid mo sure kay kamo pud hukman sa Dios. Yes, kitang tanan mga tubang magitas hukmanan sa Ginoo, hukman magita pero wa gid mi maghukom. Unang-una ang kaluwasan gud para na sa tanang mga tao. Binutbot man na gong istorya nga sila ray maluwas kay ang kaluwasan gi-offer na sa Ginoo para sa tanang mga tao. Munang dili gid mi maghukom nga di na maluwas ng manapaw tungod kay ang kaluwasan gitanyag man na para sa tanan. Pamatii ra gud ninyo sa Tito kananaang kapitulo 3 kapitulo 2 bersikulo 11 niya sa maayo sa ang pulong sa Dios nga salin nag-ingon dinyo kay gipakita na sa Dios sa tanang matang sa katawhan. Tanang matang sa katawhan ang iyang grasya nga naghatag og kaluwasan. Diin ang kaluwasan ihatag para sa tanang katawhan. Nganong maghukom mami ana nga anak nila nga wa man mi anak naghukom ang kaluwasan para mas tanan. Ug ang sa mo hisgutan wa po'y sala nga dili gis Ginoo katagaag pasaylo. Isayas 1:18 nagsulti nga bisan unsa kapula sa inyong sala papution sama sa niebe. Ang gingon umari kamo karon ang tuyo las Ginoo nga ang tawo mo duol nga niya dili kay siya mo ginahanglan duolon sa Ginoo. Unya kung imong tan-awon sumala sa Isaiah 55:7 ang pasayloon sa Ginoo kadtong nagbiya sa pagpakasala mo itagaan niyag pasaylo. Mao nga si Haring Solomon, tandaan nimo na Brother Duro o Brother Dodoy, si Haring Solomon nahimulag siya sa Ginoo tungod manggudto sa iyahang kasing-kasing madtud pastong gibasa nga naliso tungod sa iyahang mga asawa. Din ang Dios nagsugo panahon didto sa mga Israelinhon nga kaning mga dapita mo amunihanon abudianhon nga likayan gidin nila nga makigduol sila aning mga rasahas mga tao bisan pag muadto muduol sa ila kay kining mga tawo naa wa mag-ila sa tinuod nga Dios. Karon kay gikuha man ni Solomon nagpalibot nga mga dapit tong mga prinsesa nga mga babae. Di po din taong mga ay haplas o mga prinsesa. So kung wa gid mahitabo si Haring Solomon nagbalik loob sa Ginoo, di po tantong kamahayan kay mga gwapa guto kay mga prinsesa
Samantala og mamutakal ang uban rong panahon na dubling alkansi kay gilapas ang balaod sa Ginoo unya mantini lang gid in town puna na ang mga pastilan og gamiton na lang gid unta ang pangisip sa tawo nganong dili magita mosunod sa Ginoo. Karon kung ato nga tan-awon dili ni paghukom, no? Kung dili gisulti nato ang kamatuoran. Kay kitang tanan mga tubang man diha sa Ginoo. Sa Mateo kapitulo 7 bersikulo 1 nag-ingon ang Ginoo, ayaw kamo paghukom aron dili mo pagahukman. Mao ni ang sugo sa Ginoo. Unya ang tanang tao tinuod man na ingong di pa mo sure kay kamuhukman sa Ginoo kay kita manggong tanan brother Doro, brother Dudoy, pagahukman magyud ta. Mga tubang ta diha sa hukmanan sa Ginoo, pamatii ra gud ninyo ni ang gisulti sumala sa ikaduhang Korinto kapitulo 5 bersikulo 10, silabihan kaklaro aning pagkasultiha dinyo. Akong basahon kay kitang tanan, tanawa lang, bawat lusok sa mga pulong inyong pamalandungon o hunaon. Busan ni bisan kinsa nato, dili ta makalihay, dili ta makatago, dili ta makasibat sa paghukom sa Ginoo kay ang tanan. Kay kitang tanan, kinahanglan gayod nga muatubang kang Kristo sa kaulahian aron hukman niya. Period na. Mao na nga nibisan kinsa nato ang may katungod lang sa paghukom ang Dios. Pero kung ang pulong sa Dios ato nang ipasabot, ayaw ninyog imiskot nga muingon mo nga among gihukman na ang mga nanapaw nga di maluwas. Wala. Ang pulong ra sa Dios atong gibasa o gipasabot. Og only nga may katungod sa paghukom nato si Kristo lamang gayod. Nagingon dinhi kay kitang tanan kinahanglan gayud nga moatubang kang Kristo sa kaulihan aron hukman niya. Si Kristo lamang ang maghukom. Ang tawa tuguting maghukom. Unya nagingon dinhi ug ang tagsa-tagsa, tanaw kanato magdawat sa balos sigon sa atong binuhatan dinhis kalibutan, maayo man o dautan. Pamatii ko ni brother Doro, brother Dodoy, dili baya gyud ta naghukom, kundili kini nga programa nga inyong ginapamatian naghatag lang pagpasabot o pagpahibalo kung unsay madawat o sangkuan sa tao unya sa adlaw sa katapusan sa iyang mga binuhatan. Pero kung paghukom, managsama tang pagahukman sa Ginoo, dili mi makahukom sa inyo, dili pud mo makahukom namo, only nga muhukom si Kristo lamang ug kitang tanan ang pagahukman ni Kristo. Nagingon dinhi og ang tagsa-tagsa kanato magdawat sa balos sigon sa atong binuhatan dinhi sa kalibutan, maayo man o dautan. So ingon ni anak kaklaro brother Dodoy, brother Duro ang mga pulong gipamahayag sa Ginoo. Kung atong basahon dinhi sumala sa Episo kapitulo 16 Mateo kapitulo 16 bersikulo 27. Nia ang gihisgutan nini sa Mateo kapitulo 16 bersikulo 27. Nia ang gipasabot din hining bersikulo matud po kung ato ning basahon nag-ingon dinhi. Kay uban sa kahimayaan sa iyang amahan muanhi ang anak sa tao uban sa iyang mga manulunda ug unya pagabalusan niya ang matag usa tumbas sa iyang mga binuhatan. Tanawa ang matag usa balusan tumbas sa iyang binuhatan. So kung imo nang gihimo ang pagpanapaw, ang paglapas nimo sa usa ka bahin sa napo kasugo gilapas nimong tanan, ikapitong sugo na dihang di ka manapaw. Kapila naman na nimo himo balik-balik ka, subli-subli maayo man to si Haring Solomon nga nakasa siya daghang mga babae, unya mga prinsesa, nagbalik loob siya sa Ginoo, tinuuray nga ni alagad og nausab siya. Kaysa naman na itaw nagbalik loob nga ang iya na natiwalag tungod sa iyang di maayong gibuhat, nagbalik loob maura manggihapong buhata. Lahi ang pagbalik loob ni Haring Solomon. Gidawat siya sa Ginoo, gipasaylo siya sa Ginoo sa diha na nga iyang nabantayan nga kanang tanan matod pa niya kakawangan man lang.
Mao na nga sa pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo walay usa nato, Brother Duro, Brother Dudoy, nga makalingkawas kay kita balusan sa atong binuhatan dinis kalibutan maayo man o daotan. Tungod niya naa sa ato ang pagpamalandong kung unsay atong buhaton. Maayo ba o daotan kay kanang tanan matagaan raman ta og balos o husay ni ana sa pagbalik ni Kristo. Pamati iragod ninyo sa pinadayag 22:12 ingon, miingon si Jesus, paminaw kamo sa dili madugay, mubalik na ako ug dad-on ko ang ganti sa nga alang sa matag usa sumala sa iyang mga binuhatan. So kanang atong mga binuhatan wala na matago, wala na malilong sa tubangan sa Ginoo. Mao na ang gisgutan sumala sa Ecclesiastes kapitulo 12 bersikulo 14, kay pagadad-on sa Dios ang tag-sa-tag sa kabuhat ngadto sa adlaw sa paghukom, bisan ang maayo nga butang o bisan ang daotan, bisan tinago nga butang. Well, kung imong gimension magidninimo dinhi, Brother Duro, ang giingon ni Pari Dudoy nimo, nga hukman na balang gidi ay namo nga ang manapaw nga di maluwas, wa mi naghukom, nagpasabot rami ana, nagpahibalumi kung unsay madangatan unya sa adlaw sa katapusan sa tao nga nagbuhat ni ana. Pamati iragod ang naunang Korinto kapitulo 6 bersikulo 9 ug 10, dinhi sa ang pulong sa Dios nga salin niya kung basahon naging dili ba nga ang tao nga nagabuhat og dautan dili makapanunod sa gingharian sa Dios? Question mark ni. Dili ba ang taong nagbuhat og dautan dili makapanunod sa gingharian sa Dios? Busa ayaw ninyo limbongi ang inyong kaugalingon. Taong dautan di makasunod sa gingharian sa Dios. Kay dili gayud makapanunod sa gingharian sa Dios, mo ni ang dapat natong pansinon. Kay dili gayud makapanunod sa gingharian sa Dios ang mga makighilawas sa ang mga makighilawas gawas sa kaminyoon. So ang gitagaan sa Dios og authority nga mahimong legal sa tubangan sa Ginoo kanang bana og asawa. Pero kana nang pagsigi nimo pamutakal extra na sa gitugot sa Ginoo, imo nang kaugalingong desisyon dili na sa Ginoo, kay matud pa dili makapanunod sa gingharian sa Dios ang makighilawas sa nga kaning ingon gawas sa kaminyoon. Ang mga nagasimba sa mga Dios-Dios, ni moingon na san mong naghukom nga gibasa taman ni, ang mga mananapaw. Ingon ni ini Brother Doro, Brother Dudoy, ang gisulti dinhi nga dili makasulod sa gingharian sa Dios ang nagsimba og mga Dios-Dios og ang mga mananapaw, ang mga lalaki nga nagabaligya sa ilang dungog, ay nang itawag mga cool boy, ang mga lalaki nga makighilawas sa sama nilang mga lalaki, kanan na ang lalaki og bayot. Nagingon din ni sa Jis, ang mga kawatan, ang mga hakog, ang mga palahubog, ang mga mapasipalahon, ug ang mga mangingilad. Kining mga butanga nasulat nis Biblia mo ni atong gisulti matud pa dili makasunod sa gingharian sa Dios. Unya dili na husto ng inyong paghuna-huna nga kami naghukom, kay ang gisultis Biblia ato kanha nga gisulti o gipasabot dinhi aron nga inyo gyud nga mahibaluan kung unsay lintunganay ug mahimong sangputanan ni ana unya sa adlaw sa katapusan. Unya dayon ninyo kisi-kisi nga ang sugo na po kasugo dito ras Israel ay pastilan. Lisod man na nga mahaom sa gipasabot sa Biblia. Moingon sa danguban wa na nang sugo. O sa pagwa nga gisgutan dinhi ang pagpanapaw. Ikapilang sugo guna sa pulo ka sugo. Pagsimbag dis Dios, ikapila man din ang sugo des na pulo ka sugo. Unya kung ato gyud ning kuhaon pag-ayo, usapas mga makita dinhi nga mga kumun kaayo nga bisyo, lalaki ug babae, hamtog ug batan-on nga buhat dinhi kining pagkapalahubog. Mao man ni ang gisgutan. Unya klaro ang gisulti sa Biblia, dili makasulod sa gingharian sa Dios.
Now, kamo na lang ang maghuna-huna kung naamoan ng mga bahina, inyo ba ng padayunan o hunungon ba ninyo na kay bisan unsay sala nga nahimo sa tao kung ang tao mubiya lang sa pagpakasala, maghinulsol siya, pasayloon siya sa Ginoo. Apan unsaon man paghatag sa pasaylo kung ang tao wa magbiya sa pagpakasala kay ang pasaylo ihatag man lamang human ang tao mibiya sa iyang pagkadautan. Pamatii ra gud ni ang Isaiah 55:7, pabiyae sa dautan ang iyang dalan ug sa tao nga dili matarong ang iyang mga hunahuna ug pabalikas siya kang hiyuba ug siya maluoy kaniya ug sa atong Dios kay siya mopasaylo sa madagayaon gayud. Kinsa ang pasayloon sa Dios sa madagayaon gayud? Ang nagbiya sa pagkadautan. Pero nagsigi kagihapon anang daotang buhat, sige gihapon kag pamutakal, aw imo na nang tulubagon sa adlaw sa katapusan kay ang Dios maghatag man ta og husay, hukman man ta sa atong binuhatan dinis kalibutan maayo o daotan. Well, daghang salamat Brother Duro. Unya tiksipog kog balik diri kung si pare nimong Dudoy og unsa po iyang reaksyon sa iyang mga dudungog karon. Balikon ko, wala kami naghukom sa mga nanapaw kundili igo raming nagpasabot sa gipasabot dinhi sa Biblia. Well, pastor, ipalihog usa kog li diha na pud anang atong monitor kung sa atong mga viewers basig na ay bag-ong ning sulod. Okay, salamat Brother Jono. Nya diya karon sa atong screen. Ubay-ubay niya atong nakita dinhi, nakiguba nato sila si Brother Will tumakas sa gihapon. Diya yang mensahe. Thank you good kuya. Nadula abi ang amon cellphone nga naa didto imong number. Ay amo gali nga kadugay-dugay na gidyang way ko nakabaton sang test gali halin sa inyo kay nadula gali ang inyong cellphone. Salamat Brother Tata. O niya sa Australia diya sab si Brother Gerardo Lubitania iyang message. Good evening brother, good sound tonight. Salamat sa feedback Brother Gerardo no. Dade, maayong gabi ini mo dade og ni Mami Banjig sa iyong kabataan. Ang Dios magapanalangin yung tanan diya sa Australia. Niya diya sa contribution si Earl Wayne Orbuda Baro. Walay exempted sa pag-abot sa adlaw sa paghukom. Yes, tinod na why exempted no. Kita tanan mga tubang gyud sa hukmanan sa Ginoo. Diya usab si Edwin is carry yang message mayong gabi sa inyong tanan pastor. Lanog mo kaayo diri sa kaungkod ari sila Tiyo Lino, Tayaktak Tiyo Hernani, Tayaktak Brad Billy, Gidayawan, Brad Nibal, Almonicar, Elabina si sa mga ofya sa family. Salamat pastor. Okay, salamat sabno. Nya diya sab si Gloria Ferrer. Iyang message ba John sa kahimtang ni Solomon nga daghang asawa wala ba to isipa sa Ginoo nga nakasala Isip to kay ato gyud gibasa nga ang Dios nasuko batok kang Solomon. Nato sa kuan Sister Gloria sa ano nang hari kapitulo 11. Yes, bersikulo 9. Niya sumpay kay mingon man siya sa katapusan nga kakawangan sa kakawangan na panahon na to sa iyang paghinuklog Sister pagbalik loob niya sa Ginoo. Diya usab si Mire Lipon iyang message. Good evening Kuya Libby and Kuya John, God bless watching live here in Davao City. Oy day ma'am, maiging gabi diha ma'am. Salamat, first time nakakuan ka view ka sa atong programa ma'am. Kanhi taga kuan ni pastor taga Nailon no, simbawan anak ni nga ni Brother Nilson Lipon. Salamat kay ma'am nga nagbiyo ka lipay midre. Anya diya sa sumpay sa message ni Early Wayne Orbuda Baro, Roma 2:3 nga 2:11. Ato ni gibasa ganina mao ni nga daghang mga tao hinon nga nagdasig sa pagbuhat og daotan. Mao ni ang ihang gipaabot dinhi nato no. Ang punto sa mao nga teksto nga kitang mga tao wala exemption. Anya diya sab si Early Wayne Orbuda gihapon mao yang sumpay gihapon hukman ta sumala sa atong binuhatan. Ang mga tao nga nagbuhat sa dili maayo. Roma 3:8 nga 2:9 apan aduna unyay kasuko og kapungot alang sa mga malalison og wala magsunod sa kamatuoran kundili nagsunod hinoon sa pagkadili matarong. Aduna unyay kagul-anan og kasakitan alang sa mga tag-usa ka tawo nga mag-abot or magabuhat og daotan alang sa Diyo una sa tanan og unya usab alang sa mga Kristiyanhon. Diaga po sumpay siyang message sa ubos og
og ang nagbuhat usab sa maayo aduna usab balos. Ang Roma 3:7 og 10 kanila nga uban sa pailob diha sa mga maayong pagbuhat nagapangita sa himaya og sa kadungganan og sa pagkadili mamatay. Kanila magahatag sa kinabuhi nga dayon apan aduna usab unya himaya og kadungganan ang kalinaw alang sa matag usa ka tawo nga magabuhat og maayo alang sa Hudiyo una sa tanan og unya usab alang sa mga Kristiyanhon. Dahil sab si Bar Joseph Kimnoy ang message igsoon kabahin yan ang imong pangutana. Wala gayod kami maghukom sa mga tao nga manapaw. Wala mi katungod maghukom ni ana kay ang Dios maoy mismo magahukom ni ana. Igsoon kay ang Dios mismo maoy muhukom ni ana sa Exodo 20:14 usan si sa napulo kasugo sa atong Ginoo nagaingon ayaw panapaw tan-awa igsoon ang Ginoo maoy nagsulti ni ana. Kaming isde igsoon wala mi naghukom nagahukom lang apan gibase lang kami sa Biblia kung unsay naisulat apan ang Ginoo ra unya gayod ang magahukom og magaluwas usab sa tao kay siya man good ang nasayod sa tanan kay gusto man gani ang Dios nga ang tanan maluwas humala sa unang Timoteo 2:3 ug 4 mao na igsoon kay ang Ginoo ragyod mohukom og maluwas sa tanan. Salamat sa pagbasa, Pastor. Onya dia sub engineer Ernie D. Kataya sa Dubai, kitang tanan paghahukman sa Dios sumala sa tong binuhatan dinhi sa ibabaw sa kalibutan daotan man o maayo. Good evening watching from UAE. Dia sub si Sister Gloria Ferrer pag umangko nako na si Nere Lipon anak na sa akong manghod nga si Nelson Lipon. Okay, salamat no. Onya dia sub si Jahels Hilig. Thank you sa inyo Brad Libby o Brad John dihito maayo nako na pamati for the first time si Jahis Hilig ni from Makati City sis ni Manoy Nimi Hilig. Oh, salamat si Jahilia no. Salamat kayo sis. Okay no nya diri sud sa pika sa atong nakita raw na mga nagbiyo nga wala naghatag og message diha gihapon. Ato gihapon ni masubli ang pangalan nila ni Engineer Katayas, Brother Kimno, El Silong, Angelic Mili ni Montero, Shirley Fuentes, Gregorio John Pikit Jr. sa Gimpilakan, Arman Dinaiga, Richel Etang, Tris Jamin Jaime, Gian Quambotero, Jeffrey Joseph Novabos, Giselle Candilasa, Riti Samort, Arnel Rimo, Rosemary Batol, Rock Ravel, Rose Balag, Melinda Santillan, Renante Tagolgol Salido, Mitsim Naelon, Jordan Kabigkes, Iris Corpen, Mary Grace Kataga Catalan, Nathi Dis Samparado Tadlas, Senyo Muñiz Tiquillo Bardondon, Ranil Manila Lago, Marivic Noval, Carlos Lumapak, Jisrael Aklon, Julio Serino, Elani Obsioma, Jahels Hilig, Nancy Laron Barok, Erwin Orbuda Baro. Sa pagkakaroon mao pa nitong nakita dinhi. Unya diri sa atong message diapod si Jahels Hilig. God bless you all. Okay, salamat kay no unya mo adto ta sa dugang paghatag og pagtubag sa pangutana or reaksyon sa atong gitubag kagabi. Naghisgot lagi kadto sa kinabuhi ni Haring Solomon unya matud pas follow up nga naghukom baday kuno ta kay utro pa kuno ta hukmanan. So kami dinhi mga higala wa gyud mi maghukom. Nagamit lang ta sa mga teksto nga nasa Biblia nga atong mabasa unya nagsulti nato nga mo pinpoint nato ba. Dili kami dinhi ang nagpinpoint nga kami maghukom kundi ang Biblia mismo maoy nagtudlo nato nga kita kinahanglang dili magkinabuhi sa ingon ni ana. Kay kana manggong pagpanapaw mga higala naanas na pulo kasugo unya kung atong tan-awon ang unang Juan kapitulo 3 bersikulo 4 naghisgot man gud diha nga ang sala mao na ang paglapas sa sugo sa Ginoo unya paranglitan manapaw ko o kon nanapaw ko nakahimo ko sa paglapas sa sugo sa Ginoo unya ang tawagan na nakasala or makasasala kay naglapas man ko sa sugo sa Ginoo. Pero sa diha nga nakasala ko or nakasala ta kun pananglitan nga nakasala ta kun
mo angkon lang ta nga nakasala ta unya moduol tas Ginoo nga Ginoo nakasala ko pasaylo ako, ang Ginoo dili gyud muhikaw sa paghatag kapasayloan nato. Gani diha si duna si Agda sa unang sa Isaias 1:18 nga naghisgot nga bisan pula ang atong sala papution sama sa niebe, bisag lubos nga mapula ang atong sala papution niya sama sa maputing balahibo sa karnero. Mo nay gisaad sa Ginoo kun andam lang ta nga moduol sa Ginoo mga igpasaylo. Pananglitan di gyud moduol ang tao nga nakasala nya di sadya moangkon nga sala ang iyang gibuhat. Unsa may tambag dinhi sa Biblia sa Libros Proverbio. Dinhi sa Libros Proverbio kapitulo 28 bersikulo 13 naghisgot dinhi nagingon, kadtong nagatabon sa iyang kalapasan dili muuswag. Kung ako nakahibalo ko nga sala na akong gibuhat unya tabon-tabonan ako di ko moduol ngadto sa Ginoo, matud pa sa balang kasulatan di ko muuswag. Unsa pay gisgotan sa unahan? Nagasugid og nagabiya kanila makadawat og kalaoy. Nagingon ri apan bisan kinsa nga nagasugid og nagabiya kanila makadawat og kalaoy. Pero kadto kunong tao nga nagsugid sa Dios nga nakasala siya unya mobiya siya ng salaa, ang Dios muhatag og kalooy. Kami dinhi mga higala igo lang tang nagpahimangno sama pananglitan sa kinabuhi ni Apostol Pablo. Si Apostol Pablo mga higala wa man to siya ng hukom. Pero nagpahimangno siya, gibasa ganitong Brother John ganina ang unang Korinto kapitulo 6 bersikulo 9 ug 10 nga di gyud makadawat og bahin didto sa gingharian sa langit kun ang tao kanunay nagpadayon sa paglapas kabubuton sa Ginoo. Sama pananglitan gisampulan ni Apostol Pablo nagingon siya sa 9, nasayod ba kamo nga ang mga dili matarong dili makapanod sa gingharian sa Dios? Ayaw kamo palimbong walay makahilawason tigsimbag mga Dios o mga mananapaw, giword gyud ni Pablo. O mga mananapaw, o mga bayot, o mga kawatan, mga dalo, palahubog, tigpasipala, tulisan, nga makapanunod sa gingharian sa Dios. So, pahimangno gidang Pablo niya, gisubli sa ni Pablo, dito sa Galacia Kapitulo 5, 19 ngadto sa 21, nagisgot siya nga, gipasidaan ko kamo, sama sa pagpasidaan ko kaninyo kaniadto. So, jutay naman itong time mga higala, sa di pa na ko hatag Brother Levi, atos nang basahon ang contribution ni Erwin. Ang Ginoo mao ang nagahukom pinagi sa belang kasulatan. Ang amua mao lang ang pagbasa o pagpahibalo sa kamatuoran kay ang pulong sa Dios alang man sa tanan ako kami ikaw ug kitang tanan mga tubang man gayod sa hukmanan. Akong ihatag dugang panahon kang Brother Levi. Okay, daghang salamat Brother Joel. Unya salamat po sa pangutana nga gipasupot dinhi sa aton tulumanon. So, ang pangutana higala, follow up ra gihapon sa nisgutan no. Ay nagisgot siya nga ang manapaw ko no. Di jud maluwas. Kay mao ko no lagi among ingon. Tinuod na higala kung dili ta mo biya mo undang no. Pero kung imong lantawon ang balang kasulatan, bisag unsa pay atong sala nga nahimo mga higala, kaya na nga pasayloon sa Ginoo. Kana kung atong angkunon o niya atong pagahinulsulan pasayloon na nga naman kay kung imong basahon ang balang kasulatan higala, ang Dios baya nag-offer sa kaluwasan alang sa tanan. Kay sa Tito 2:11 kay alang sa kaluwasan sa tanang mga tao ang grasya sa Dios gikapadayag. So kitang tanan nagkinahanglan tag kaluwasan gipadayag ang grasya sa Dios. Unya kitang tanan pulos pud ta makasasala, pulos ta nakasala. Muna atong mabasa sa Biblia sa Roma 3:23, ang tanan nakasala ug nakabsan sa himaya sa Dios. Si Solomon nakasala sa tumo sa iyang kalayahon higala. Pero ang kanindot lang ni Solomon kay naghinulsol ng pagsuwat niya sa libros Proverbio o niya sa libro sa Ecclesiastes. Iyang gisuwat na sa dihang balik loob niya siya nga tos Ginoo. Gisulayan niya ang tanan nga kalingawan sa kalibutan aron sa paglingaw siyang kaugalingon, pero iya nakakuha siya lesson siyang kinabuhi siya sa malas naghakop og hangin. Wagi dili gid magpulos no ang tanan. So importante ingon si King Solomon nga ang katapusan sa butang kahadlukan ang Dios og bantayan ang iyang mga sugo
kay kini mao tibok katungdanan sa tao sa Ecclesiastes 12 bersikulo 13. Sa Biblia higala dinhi babae nga gibantog nga mananapaw, wa ibutan sa Biblia pila ka lalaki basta kay nagbaligya siya siyang unod. Mao si Maria Magdalena sa Juan kapitulo 8 na din suglanon ng higala. Gidala sa mga parasyog eskriba kag ginusos kay patyon pinaagis pagbato. Pero unsay giingon ni ginusos? Ang walay sala mo'y mubatos babae. Way nakaakong bato kay silang tanan nakasalaman. So namahawa sila samtang si Ginusos nagsuwat-suwat siyang tulo sa yuta. Pag yanghag pang ginusos, ang babae na lang nga nagbarog, nga nagpaabot o kanus-abot og pang bato diya siyang lawas. So namutanyas ginusos, asa naman to ba ang mabato nimo? Nanlakaw man sila Ginoo. Ingon si Ginusos, dili sad ko mohukom nimong silot. Ang ngayon kay datong mohukom sila og silot kay nga naman siya ray waysa. Ang gingon ni Ginusos, ang walay sala mo'y mubato. Siya dati ang ngayon mubato. Pero gibato ba niya? Wala. Gipasaylo na niya ang sala sa babae o gisultihan niya babae. Lumakaw ka o ayaw na pagpakasa, pag-usab. So ingon niya na ang Dios doon ay consideration gihatag nato. Iyang pasaylo na itong sala, mga higala. Si King Solomon, gipasaylo ang sala. Mamay, beta ng pasalis Ginoo sa Isaias 1, versikulo 18, bisag lubos pang mapula, paputio niya sama sa maputing balhibos kaniro. Munang ato, dito magpakawalas paglaon. Once nga nakasalata, mga higala, nagkalalain siguro mga weaknesses nato sa kaugalingon. Kung ano sa may mga weaknesses nato, ato na itugyan sa Ginoo. Sa may kapakyasan nato, ato na hinusulan sa Ginoo kaya nagpasalig sa Ginusos sa unang Juan 1:9. Kung atong isugid nato sa Dios ang atong masala, tumanong sa Dios yung saad, pasayloon niya ang atong tanang masala o hinluan niya ang atong tanang pagkamasalaypon. So wala naman tayo mahigala. Akong ibalik ang panahon ni brother. Di pa di ako isang basahon kadiyot, no? Kaya di ay great things dari. Kuan siya. Okay, Kuya Libby, good evening. Great lang ko. Lang mi, kang Iris Bersero, nga nag-birthday karong adlaw. Gikan di ay ni sa iyang mga friends sa ibabaw sa Libo. Salamat sa pagbasa, Kuya. Salamat po na. Happy birthday, Iris. So, man ako dis gabi, pangbasa higala ang mga text nga ni Adinay ning abot, tungod kay ang atong panahon na piki na. Ako ibalik panahon ni Brother Joel. Okay, salamat Brother Libino. Ya, diha karon nakiguban nato sila si Mama Lo diha sa Tambungon. Iyang message, good evening ninyo diha, Pastor. Greet me og happy birthday kang Sister G. Antero og happy birthday, daghang salamat. Diha sa Sister Gloria Ferrer. Iyang message kakuyaw di ay no naara na adjod koy pag umangkon nga bayot taga Olibo Tabulan o niya SDA raba sa una lang. Dili man siya kuyaw Sister Gloria kung wala siya magkinabuhi no ana nga pagka gatong gibasa nato ganiya sa unang Korinto 6:9. Niya mao sa gihapon diha sa Early Wayne. Ayaw lang pasakiti igsoon, dili gid pasakitan. Diya sab gyapon sumpay hinay-hinay lang og pahimango kay ang Ezekiel 3:17 ngadto sa 21 aduna kitay responsibilidad. Tinuod na. So, jutay nam gyud kay atong panahon mga higala sa dili pa nato hingpit tapuson atong programa ni atong theme song. Mga higalang mag-ampo kita, among dalang panan ug makagagahom nga Dios, dagang salamat sa kamaturon nga napabos ug dulungod sa naminaw, panalangin isina. Ngaunta pinagis imong pulo mausab ug babag-o ang ilang mga kinabuhi. Ginapangayo namo kini tungod lang kay Kristo matuod nga Dios, nga mga mandaluwas. Amen. Mga higala, dagang salamat sa inyong pagpaminaw. Kini na lamang inyong mahigala sa kanginan. The Bible may hurt you with the truth, but it will never comport you with a lie.